Good morning! Ang atong dagway ingani sayo sa buntag atong abliana atong bag. Nakita nako ang para sa akong baba nga kanabang mupuwa-puwasan niya akong lips nga perti manglaguma ani ay. Ugdan na ni nato ato sa nitarungon atong buhok para marang-arang ni kay sus. Sa dili pa ang tanan kwaon sa nato ang samin para makita jud nato maayo kung asa ni dapita nato sugdan. Ako din ipakita ninyo kung unsay brand o tan-awa na kameriki ko, di ba? Ini siya. Ako itugan sa inyo ha, utang ni. Wala pa ni naimpas. Ya nakahangyo pa jud ko, joke la to nako pero di lang nako isaba pilang presyo kay basin unya daghang mo question niya nga no nakahangyo ko unya sila wala. Ningon ra ba siya nga dili nako isaba kay para kanabang dili magsunod ang uban ya sekreto lang namo. Daghanon nako gipanabi oy nakaibaw na noon mo na utang ni sige nagsugod na di ay kupuha sa ako nga bill sige o tan-awa angayan ba okay ra kayo ang color no. Ngani ra jud ni ka simple guys ingana lang na nga kani akong kanang dagway marang-arang ra jud ni basta puwa na ang lips kung wala gani ambot lang kuot sa ta kung unsa ni atong makuha diri ay cream day akong nakuotan ato na sad sugdan bagnos atong naong fairy skin siya uyon jud ko ani guys og gamit ato ni ipadayon kay may na lang maputi-puti atong naong para sad ba mo gwapa-gwapa ta gamay nya mo puwa-puwa nya mo puti-puti atong naong sige sugdan na nato ang samin di jud na mawagtang samin di sa atong ko ano kanang atong tuluman don kada buntag magpagwapa ta ana ang uban naman drawingan ang kilay ako dili ko magpa-member ana kay para dili ko mali lisod kayo kung ma-member na ta kay magsige tag tarong-tarong nya basin matalinis mahiwi sus unsaon na lang nya kung mag-uwan maghibat na nang kontento lang jud ko sa akong kilay nga ingani bahala baga kay mao sa nina inlaban sa akong bana cherries ngano na di ay naka-smile ko diring dapita dili kay kanang happy na ko kay puti na akong naong akong kauban ay nag storytelling na sad og pina-joke mo na nakatawa ato jud ni i-balance maayo kay basin unya ang pikas puti ang pikas itom o diba ato ning tarungon mo jud ning nakalisod basta magpagwapa ta kay ato jud na i-balance. Isa sa day na nagsige ko katawa kay Friday day ay karon guys unya Saturday na ugma diba mao ni atong favorite day. Mao na guys ato na hapit na ta mahuman no kay ato na nang gitarong-tarong dugaya sad nako nahuman ngano jud ka ha unya kani siya guys hapit na jud ni mahurot ako lang na jud nagisipot kasabot na mo gisipot ari na sad ta sa pikas so hapit na ra ba jud ni mahuman giti-ti na nakasabot ba mo ti-ti ano naman yung hinungdan akong gistorya kinay uban ani taga-bantayan baya ko saksak sinagol na lang na ibantayan nun na ay Cebuano nade ko i-chika ninyo guys karon kay na-improve na ko sa una kay pulbos ra na ako powder karon lang cream na uroy ko fairy skin na o di ba murag asa na jud ni padung basin sunod unsa na sad ka nga naman jud na basta magkatiguang imo man jud na paninduton imong naong para dili mangunot kung dili ta mo apil sa uso na mangunot jud ta ani may na lang na bahala na lang atong edad ani mo dako nya atong naong mapugnan-pugnan pa di ba ato jud ni pugnan guys kay sus hapit na ta di na lang nato i-mention kung pila nga atong edad kamo na lang tagna kung pila ka naa na sad koy gikuot guys unsa na sad na akong gikuot ka bitan-aw nato para di ay sa buhok mao ni akong para buhok guys mao ni akong gigamit guys para musinaw akong buhok para mura bag nindot gyapon tan-aw na mga mama kita dili jud ta magpasagad sa atong lawas ato jud atimanon atong buhok atong naong atong nyabil bisan ning ana na lang gud para murag fresh gyapon ta gamay ba di ba sig butang na nato sa atong buhok ang hair polish ingana na siya mauna kitang mama ato jud na atimanon bahala unsa ka busy mag lipstick jud ta bisag naa ta sa balay kung makita nato atong naong nga gwapa nga naay color positive kayo atong huna-huna na ta maglihok-lihok mag smile na ta di ba ako tanawa naka-smile ko ingana na sinang bandin kanang akong gipang butang sa akong naong barato ra man na guys maka-afford ra jud mo ana kanang hair polish barato ra na siya unya ang kanang fairy skin barato ra sad na siya nag-promote naman hinuon ko wala ra ba ko bayari kaning akong gipang gamit sus aligriha ba nako sige guys mo na ako na nitarungon na akong buhok kay padung na ako duty ani na unsa naman hapit na time mao to guys ako lang gichika ninyo kung unsa akong gipagamit di ba naba ni post ang akong ipanabi ato sa di ay nitarungon i-balance kay makita niya ni atong puti nga buhok ubanon na ra ba ko guys butan awa na kay bawo na sa dinuon mo nga naa na say uban akong buhok murag wala lang unta ato sus grabe jud katabian sinang banding tarungon sa ni nato atong kilay di ba mura ra sa gikuaan sikreto ra unta to nako sa akong self nakaibaw na hinuon mo tanawa pangipuso na ni nato sus kadaga na sad nako machika ani ninyo ron sige guys mauna na guys naunsa naman ko nagdupa-dupa naman ko last na gyud ni salamat sa inyo pagtan-aw sa sunod na sada nga akong ipachika ninyo nga ang akong mga sekreto masulti nako sige bye bye